Ngitag. Tanan. Oh, dira. Di tanan. May ni labong. Isuguro ba ta sa amo para makakwarta? Anay. Anak. Natangkap. Ako ang kwarta. Dararan, dan, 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 dan. Dararan, darararan. Lugway, pagbalik na ko nawagtan. Pangasawa ko ra bagid unta to. Wow! Kaya mampisi. Pasit ni tago ra to. No, siya yun. Ginagawa mo! Baka! Baka! Gahi, gahi! Ni aragi di ani. Pistol! Kanin baka ha patagong-tago. No, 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 no. Wag yun. 14 day malasa. Di ko kapangasawa. Ako to pataganan. Di ni magsilbi. Wan ako'y kabaligya. Ita ni, wa ko'y maasawa. Pataganan. Oh, mayo kay niya ka, noy kukuy. Nga naman tado. Na ako'y ipatagaan. Unsa man? Kinsay nagkawat yun sa akong baka. Huwat lang. Day, ako pantanaw sa kitaon ko diri. Akong kitaon kanang ipakita tong nagkawat sa baka o ang akong panalangini kining akong sulti. Mayo unta noy. Kawat gido. What? Muraman og iuli raman ni. Iuli ra ni mga ugma siguro. Mayo unta noy. Paano masabi? Ay kabalaka. Unya noy. Oh, One day later. Anang akong baka. Tinuod gid itong giingon sa albularyo. Nga mauli ra akong baka. Ayo to. Nang balag yun. Baka, kumusta? Sino ka? ginagawa mo? Waon ko. Kawatog usab di na niya mauli. Wanin. Mukuyog ba sa kabakagol? One eternity later. Maon sino na nagkawat kong baka? Kamu na nagkawat kong baka? Sa! What? Wanag yun, di na ako maapsan itong mga tawhanan. Ako gito pataganan. Saning man nagpatambal pagkakurangot sa mga naong. Kuram sanay kanang na ang isda sa sapa nga gibungot. Ayo, tayo koy! Oh, ngano dahay? Sus, patambal ta ko sa kong naong tayo koy! Nga unsa man ang naong mo? Nihubag man tayo koy ay! Uy, sayo ra ni day oy. Ato lang ning laparoog. Hinay ha. Uy, ni bali mas pikat. Sus, ang zaman ni sakita mo day oy, uli na oy. Uy, warabay labot ang patignaong. Uy, ya. Uy, manghihilot. Yeah. 1 hour later. Ni Kukoy,
O ni ana sambat tignaw. No, no, no. Ano man Ako gito patambalan og kinsa ginagkawat sa kong baka. Unya, O kinsa gitong mga tawhana. Digto akong naabtan. Naghubad na unta sa pisis sa kong baka. unya. Akong gigukod di dagan man. Wagi ko kapas. Kusok kay manak. Des ko lolokoy. Mao man gini nagkawat sa kong baka. Tamo din nagkawat sa kong Run. baka. Sapos ko na! Sabag! Buwan!